The popular evangelist, the Reverend Billy Graham, once said, "Greed is a form of idolatry because a greedy person worships things instead of God." Nga sa ato pa ang pagkalaog usa ka pagsimba og Dios-Dios. Tungod kay ang tawo nga laog nagsimba sa mga butang dili sa tinuod na Dios. Mga igsoon, sa unang pagbasa karong adlawa from the letter of James chapter 5 verses 1 to 6, gisaway pag-ayo ni Santiago ang mga adunahan nga laog ug hakog. Siya miingon, "Kamong mga dato, panghila kamo ug pagbinatay tungod sa mga kagulanan nga mudangat kaninyo. Ang inyong mga bahandi na nga dunot ug ang inyong mga bistig gipangkutkot sa anay. Gitay-an na ang inyong bulawan ug salapi ug ang taya niini mahimong saksi batok kaninyo." Mga igsoon, atong klaruhon nga ang gisaway ni Santiago dinhi dili ang tanang dato, kundili kadtong mga tao nga nagpakadato pinaagi sa paglinaog ug paghinakog. Kadtubang mga tao nga bisan naghinubra na ang katigayunan, dili gihapon matagbaw ug dili makamaong magpaambit. Nangadunot, gipangutkot, gitay-an. Unsa may gipasabot aning mga pulunga? Na-expired na tungod kay wala magamit. Di ba kiniman ang mahitabo sa atong kabtangan nga maghinubra, dili na magamit? O nganong nanimaho namang suok ang uban nimong mga biste, ang uban nimong sinina, tungod kay wala na magamit nimo? Daghan ra kaayo kag sinina. O, nganong na-expired man ka ng imong mga pagkaon? Tungod kay wa na nimo makaon, naghinubra na. Sayang. Ipaambit na lang unta aron mapahimuslan sa uban nga wala. Greediness is taking more than you give. Kana bang gusto lang kanunay masudlan, dili makuhaan, dili magpagawas? Unsa may mahitabo mga igsoon sa tao nga ingon ani? Mabugatan, dili ba? Unsa may mahitabo sa ubang mga tao kung adunay maglinaog? Mahutdan ug magutman in tawon. Small creatures will die because larger creatures are hungry. Kung ang mga adunahan walay katagbawan, daghang mga kabus ang magutman. Mao kini ang sitwasyon nga gisaway ni Santiago. Matud pa niya, "Pamatian ninyo ang tuwaw sa suhol sa mga nagtrabaho sa inyong kaumahan nga wala ninyo ihatag." Unsa man dinhi ang iyang gihisgutan? Unfair labor practice. Adunay mga kabus nga trabahante nga wala hatagi sa saktong suhol. Unjust wage. Kaniadto pa da ining problema ha? Hangtod karon, mao gihapon ang nahitabo. Nganong dili man ihatag ang saktong suhol sa mga trabahante? Tungod kay ang mga dato gusto man nga mas mudako ang ilang kita. This is wrong. Enriching oneself at the expense of the poor. There is a meaningful line attributed to Mahatma Gandhi that says, "Earth provides enough to satisfy every man's needs, but never enough to satisfy every man's greed."
Kung adunay mga taong laog, adunay gyoy magutman, bisan pag maghinubra ang mga pagkaon ning kalibutan. Si Santiago nagpahimangno, ang mga mulo sa nag-ani sa inyong mga abot na dungog sa Diyos. The Lord hears the cry of the poor. Mausad ni ang giingon sa salmista. Madungog ug makita sa Diyos ang tanan nga atong gibuhat. Ang pagpahimulo sa uban, ang pagpamintaha ug pagpanikas, dili malilong sa Diyos. Dili lang ang atong mga daotang buhat ang mahinungan sa Diyos, kundili ang ato usab nga mga maayong buhat. Diya sa Ebanghelyo karon, from the Gospel of St. Mark chapter 9, verses 41 to 50, apil sa gihisgutan ni Jesus maokini. Timan ininyo, ang mupainom kaninyog tubig tungod kay kamo iya nako, makadawat gayod o gante. Wow! Bisan di ay, ang pagpainom o tubig sa tao nga giuhaw, gantihan sa Diyos. Unsa ra may bili sa usa ka basong tubig? Gamay ra kaayo. Pero kung imo kining ihatag sa tao nga may panginahanglan, malipay ang Diyos. Ang gipasabot ni ini, mga igsuon, kitang tanan pwede gyud makahimo og maayo para sa uban. No one is so poor as to have nothing to give. Dili lang ang mga dato mao'y gidasig nga magmanggihatagon. Bisan ang mga kabus makahimo og maayo basta dili lang sila maglinaog. Ang mga tao nga dunay igong pagsalig sa Diyos, dili gyud mahimong laog. Pobre man o dato man, basta musalig sa Ginoo, dili gyud maglinaog. Ang ilang siguridad anaa sa Diyos, wala sa mga butang ning kalibutan. Sila ang gipasabot sa Salmo nga nag-ingon, bulahan ang kabos sa Espiritu, kay ila ang gingharian sa Diyos. And so we always remember this. Greed is a form of idolatry because a greedy person worships things instead of God.